kaniyo, Ginoong Jesu-Kristo, Hari sa himaya nga walay katapusan, ang pulong mo, Ginoo, among kahayag o kaluwasan, pagdai dalang kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Magampo kita, mga gahom nga walay katapusan, nga Dios, diha kanimo ang among pagsalig ug paglaom. Diha kanimo ang patay kansang mga lawas, nahimong templo sa Espiritu, makaangkon sa walay katapusan kalinaw. Sa among pagbiya, sa among igsuon, o pagtugyan sa imong lawas, ubos sa pag-atiman sa uban, hatagi ang among kasing-kasing sa kalinaw nga nasayod kami nga sa umaabot nga mga adlaw siya mupuyo sa balay nga imong